Kapin 100 ka mga bamboo seedling dungan nga gitanom sa suba sa barangay Amoros sa El Salvador City, Misamis Oriental. Among proyekto ang tubag sa problema sa baha ug landslide sa lugar. Ania ang atong balitang barangay. Dungan nga gipangtanom sa barangay council sa Amoros, El Salvador City, uban ang usa ka pribadong kumpanya ang ana sa gatos ka mga bamboo seedling kilid sa suba sa Zone 2B adlong Biyernes. Sigon ni Barangay Kagawad Rick Haraula, Committee Chair on Environment, nga mao kini ang ilang inisiyatibo sa problema sa lugar. Ilabi na karong sagunson ang mga nasinating pag-ulan nga taasab ang risgo sa pagbaha o landslide. Pag magbaha, so gadako ang tubig, mapaingon din sa mga tinanom sa atong mga mag-uuma, sa ilang maisan, sa ilang kuan, niaga ang atong subag, kadako siya paingon na din halos nangahurot na ang ilang yuta town, mga nawala anong mga 400 square meter, 600. Usa sa mga kabalaka sa mga residente dini sa Barangay Amoros, ang padayong pagdako ni ining suba nga makita nato sa akong likuran. Gani mga kapuso, dining dapita, makita nato ang epekto sa nahitabong landslide. Rason nga dako ang pagpasalamat sa mga residente sa tree planting project. Usa si Noliver, kinsa tulog katuig ng residente duol sa suba, ang mapasalamaton sa mong proyekto tungod sa tabang hatod ni ini labi na kanila nga namuyo duol sa suba. Gani matag muulan, dili gyud mawala kanila ang kabalaka tungod sa risgo sa baha ug landslide. Musaka siya pero sa una gyud daw tagatuhod. Sa pag-abot na mo dire, dili na tagatuhod, tagatre na siya kay dito ambak naman dito ang tubig. Kay pangpang naman pud dito pita. Pasalig sa barangay nga magpadayon ang ilang mga intervention nga himuon para sa mga residente sa lugar. Mientras wala pa'y dike project nga pagahimuon. Inala kong himuon, sir. Kinahanglan na agay magmonitor na itong i-assign na nga magmonitor. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.